remember na si Lord mao'y atong dalampanan ug wala Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. lain pa. Ningon siya sa versikulo 21, sa dihang gisakitan ako pag-ayo ug nasilo ang akong pagbati. Wala gayud ako makasabot, sama ako sa hayop nga walay buot kama. Ningon siya, o Ginoo. So whatever sa kondisyon sa imong kasing-kasing, unsa man kalala, unsa man kadaot ang imong kasing-kasing, still you need to sangpit, o Ginoo. Musangpit ta sa Ginoo, dili ta musangpit sa walay kalabutan sa imong kaluwasan, kundi musangpit ta sa Ginoo nga mo'y tinubdan sa imong kinabuhi, nga mao'y nag-umol sa imong kasing-kasing, nga mao'y naglig-on kanunay nato, nagpatubo nato. So makita nato nga kung ato binagsaon ang sulod sa tong kasing-kasing, makita nato nga kaning kasing-kasing sa usa ka tawo nga walay Ginoo, tanang kahugawan na dinha. Tanan nga kahugawan na dinha. Pero ang kasing-kasing nga naay Ginoo, naa diha nagmarka sama sa kasing-kasing sa Dios. Muna nga gihatagan kita may sa Ginoo nga sa diin kung unsa man ang kondisyon sa atong kasing-kasing matag adlaw, nagkinahanglan ni siya og kaayuhan. Kung unsa man imong kondisyon sa imong kasing-kasing, kinahanglan tang mudangop sa Ginoo, tun kay siya ang mo-cure. So una, i-identify ang kondisyon sa imong kasing-kasing sa diyang nangalagad ka sa Ginoo o sa wala ka nangalagad sa Ginoo. Sa diyang nagpagamit ka sa Ginoo o sa diyang wala ka nagpagamit sa Ginoo. Unsay kondisyon sa imong kasing-kasing? Sa diyang yung pagpagamit ka sa Ginoo, malipayon ba ka? Sa diyang nangalagad ka sa Ginoo, imong kasing-kasing, ang kondisyon sa imong kasing-kasing, malipayon ba ka? O sa diyang wala ka nangalagad sa Ginoo, malipayon ba ka? Sa wala ka nagpagamit sa Ginoo, malipayon ba ka? Ikaw mismo mulok sa kondisyon sa imong kasing-kasing. Tod kay ikaw maoy gitahasan sa Ginoo nga magdala sa imong kinabuhi isip iyang anak. Kung anak kaniya, kanunay kang musangpit niya nga siya mo guide nimo. So kung unsa man kasakitan ato madawat sa matag adlaw, kung unsa man ang gihapak sa kalibutan diri na nato aron masakitan ta, aron masilok ta. Dahil naghatag og kondisyon sa atong kasing-kasing nga wala na tay gana. Wala na tay gana maging istorya, wala na tay gana mo istorya sa Ginoo, wala na tay gana mo meditate sa pulong sa Ginoo tungod kay guba atong kasing-kasing. Not good condition. Ang atong kasing-kasing, ni dili na tagalan mo ampo. Dili tagalan mo basa siyang pulong, dili tagalan mo ampo, dili na tagalan makighalubilo sa atong isig ka magtotoo. Tun kay nasilo ta, naguba ang atong kasing-kasing. So dili po kaganahan musimba sa Ginoo. It's because kondisyon sa imong kasing-kasing. Ang kondisyon sa atong kasing-kasing wala sa gawas, kundi nasa sulod. So bisan pa magbira kag katawa, still kung naguol ang kondisyon sa imong kasing-kasing guol, sa magbira pa kag katawa, pakataon ta ka mulabas o mulabas jud ang tinuod nga guol ang imong kasing-kasing. Mugawas. Muna nga dili ka makadinay pagdating kung si Lord mo look at diyan nimo. Tungod kay si Lord wala galantaw sa ato ang outward appearance, apa naglantaw siya sa sulod sa imong kasing-kasing. So when we going to serve the Lord, when we going to worship the Lord, ato i-pour out ang atong kasing-kasing dito sa Ginoo. Ato iyabo ang atong kasing-kasing sa presensya sa Ginoo. Tungod kay siya mo'y takos nga maghatag ka natong kalipay. O kanunay siyang nag-remind nato, we need to rejoice. When we serve the Lord, we need to rejoice always.
Rejoice always. Kanunay tang magmaya, magmalipayon, tod kay ang Dios na itong gialagaran, mo'y tag-iya sa kalipay. Kung dili ka malipayon, dili maayo. Tod kay ang atong Dios na itong gialagaran, maayo, naghatag ka nato o kalipay, mga igsoon. Tod kay ang Dios na sayon, sa kondisyon sa itong kasing-kasing, taliwala sa kasakitan, taliwala sa atong gibati, taliwala sa mga nasilota sa iyang action, nasilota sa iyang words, nasilota sa iyang mga mata, nasilota sa iyang mga ngabil, ng hiwi nimo, ng libat nimo, nag-unsa diha, nasilo ka, no matter what. Anang tanan, still si Lord dunay pamaagi to cure sa imong kasing-kasing aron padayon kang mudangog diha niya. Next, mao ni siya sa 23, mga igsoon, sa verse 23. Taliwala sa mga kasakitan, mga igsoon, ato inumduman nga ang Dios dunay tambal diri sa atong kinabuhi. Aron nga atong hugtan ug atong gunitan, aron nga magpabilin ta diha nga modangop kaniya, magpabilin ta nga lig-on diha kaniya, magpabilin ta nga ang atong kasing-kasing gistrengthen sa Ginoo. Unsa ang tambal, mga igsuon? Nagingon siya diri sa 23. Apan sa gihapon uban ako kanimo o gikuptan mo ako. O gikuptan mo ang akong tuong kamot. Gikuptan sa Ginoo ang atong tuong kamot. Tuong kamot kini tuo man ka sa Ginoo. Kung wala, di wala ka ni tuo. Wala tuo, di ba? So, gisulti diri, gikuptan sa Ginoo ang imong tuong kamot, it's because you believe Jesus na siya mao'y tag-iya sa imong kinabuhi. Ni tuo ka niya. Asa man ka? Tuo o wala? Sumuna nga, kinanglan na kanunay ang atong tuong kamot mukupot sa Ginoo sama sa pagkupot sa Ginoo. Diri nato. Taliwala sa ato ang dunot nga kasing-kasing, still si Lord nagkupot sa ato ang kinabuhi. Ang cure diha, mga igsuon, dili gusto si Lord nga pasipad-an ta. In fact, nakita nato sa John 3:16. Ingon siya, for God so loved the world that He gave His only Son. Sa to pa, bisa nakita ni Lord ang sulod sa itong kasing-kasing nga tuman na kadili maayo once na still na atay pagbati niya kaniya, iya tangkuptan, aron dili ta mahilayo siyang presensya. Migsuon. Una nga, importante kaayo nga ato inumduman kung kinsa ang gastrenten sa imong heart. Kinsa gastrenten sa imong heart? Si Lord. So kung siya gastrenten sa imong heart, let not your heart be troubled. But rejoice. Remain in the presence of the Lord. Pabilin ta kanunay siyang presensya because His